Kabayanihan sa mga mamumuo ug ordinaryong Pilipino gihatagan og gibugaton atol sa pagsaulog sa National Heroes Day karong adlaw. Ania ang hiniusang report ni Argel Relator ug Abi Caballero. Naabtan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang inahan nga si Regine, kauban ang iyang duha kagagmay nga mga anak nga namahulay una, humana malit og school supplies. Nagapaningkamot gayud kuno sila sa iyang bana aron mahatag ang panginahanglanon sa ilang pamilya luyo sa kalisod sa kinabuhi. Matud niya, importante gayud kuno ang edukasyon sa iyang mga anak. Nagtuusab siya nga pinaagi sa pagsuporta kanila, mahimo silang determinado ug makabaton ug maayong pamatasan. Ginaistoryahan na mo sila na pareha na magrespeto, na paglabinag na yung mga mas kuan pa sa ilang edad, ana gani nga magrespeto sila niya. Pinakakuan jud kanang naikahadlok sa ato ang sa labaw makagagahom. Alang sa sobra, tulo ka dekada na nga photographer nga si Rogelio sa Quezon Park sa Davao City. Managlahing personalidad na ang iyang nakuhaan og hulagway. Sa modernong panahon, ang pagdisiplinado ug panaghiusa matud pa nga ginapakita sa mga Davaoenyo ang pamaagi nga mapadayon ang legasiya ug pag-ila sa sakripisyo sa atong mga bayani. Tuman gyud tanan ang iyang mga kwan. Mga sigarilyo, mga basta daghan kay tuog gyud ang mga tao. Davaoenyo gyud. Pipila lang sila Regine ug Rogelio sa mga ordinaryong Pilipino nga naningkamot aron makabarog sa kinabuhi. Gawas sa mga bayani, sila ang lakip sa gipasigarbo karong adlaw sa mga bayani. Ato sa simpleng seremonya sa pagsaulog sa National Heroes Day sa Osmeña Park sa Davao City, gihatagan ni Vice President Sara Duterte o gibugaton ang sakripisyo sa atong mga bayani sa nasud. Nanawagan sab kini sa mga kabataan nga himuong inspirasyon ang ilang kabayanihan. Matud sa Davao City LGU, angay sab nga ilhon ang kontribusyon sa tanan nga nagtinabangay aron makalingkawas sa kalisod nga dala sa pandemya. When we talk of heroes, we just don't talk of those who have already died in the past. We are talking about history, but we also talk about the present. And we have modern day heroes, frontliners, parents who work, send their children to school, everybody. Si President Ferdinand Marcos Jr. kinsa mitambong sa pagsaulog sa National Heroes Day sa libingan ng mga bayani sa Fort Bonifacio, Taguig City. Mihatag og importansya sa mga bayani sa nasod o giilasab ang kontribusyon sa mga mamumuo og ordinaryong Pilipino nga gitawag nga mga bagong bayani. Ikinararangal din natin ang lahat ng mga manggagawang Pilipino na nagtatrabaho ng buong husay at buong dangal. Sa bawat likha ng kanilang mga kamay, mas lalo nilang pinagtitibay ang pundasyon ng ating ekonomiya at ang ating lipunan. Nagpahigayon og wreath-laying ceremony sa bantayog ni General Paulino Santos isip paghinumdom sa iyang 77th death anniversary at ulsab sa pagsaulog sa National Heroes Day. Ginakonsiderang bayani si General Paulino Santos sa syudad tungod sa iyang nahimo alang sa kalambuan sa dakbayan. Atong tagaan og dakong bili ang iyang nahatag kanato nga mga pagtulunan. Wala kita karon dinhi kung wala niya nasugdan ang pagpauswag niining atong dapit. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa patutunguhan. And we have to thank all our national heroes, especially one of them, our very own General Paulino Santos. Nagpasalamat sab si Francisco Santos, apo ni General Paulino, sa importansya nga gihatag sa lokal nga kagamhanan sa legasiya sa iyang apuhan. I cannot quantify gaano kami kasaya na parati talagang binibigyan ng atensyon yung death anniversary ng lolo namin. Alang sa pipila ka mga lumulupyo sa syudad, dapat lang gayud hatagan og bili ang mga sakripisyo sa atong mga bayani. Tungod sa mga hero, go dato dati ma'am, kay natay freedom karon ma'am ba.
That's why kailangan jud nato siya i-celebrate para lang di gud nato pud sila makalimtan unsa ilang natabang sa atong bansa. Para din nato makalimtan ang mga bayani na nagbuwis ng kanilang buhay para makamit ang ating kalayaan. Simple man ang seremonya apan sumala sa LGU Gensan mahinungdanon ang pagsaulog sa National Heroes Day. Lakip sa ilang gipasalamatan ang mga modern heroes sama sa kasundaluhan, kapulisan, medical frontliners ug uban pa. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero. Kauban si Matcher Awing sa kamera. Ako si Origil Relator Para sa One Mindanao.